Tay. Hamang ka padulong. Maliya og saging. Maligya kag saging? Oo. Unsa man nimo? Ay ko bugas maes. Ipalit nimo bugas nga mais. Oo. Pila ra may halin ana imong saging? Natay ko mo, halin talin yung mga 30. 30 pesos ra. Oo. Ang halin, napaka asawa tay? Ano ah? Naa pa kay asawa? Oo. Pila man kabuk imong anak tay? Wala. Ay wala kay anak. Pila na ba edad nimo? No, sobrang ko sa tinta. Say, ha? Sobrang ko sa tinta. Sobra na kasi tinta. Tay pwede diri asa ta tay. Be ako dalaan na mo saging be. Be. Mahali ni og 30 pesos. Pwede diri sa istorya tay. Mahalin na ang tena. Ah. Anya ang halin na tay ipalit nimo og bugas nga mais. Ay tugas maes. Ali. Ang sudan tay? Ah, bahala ko sa basta kayo na iluto. Bahala walay sudan basta nailuto. Unsa naman na diri nga lugar tay? Kinhay? Oh. Lahi. Lahi. Tay ganing okay ra sa imo tay nga ako nang alisdan og bugas imong saging. Ikaw naman tigo. Ha? Ikaw naman tigo. O sige, pahulat ko na tay ha, kay magkuha og bugas ha. Okay ra sa imo ang tungas kilong bugas ang ilis. Ah, sugot gihapon ko. Sagot ra ka og tungas kilong bugas. Sugot gihapon. O sige tay ha. Paabutan jud ko diha tay ha. Oo. O sige tay. Isa tay. Ay, ko makuhat. Oh, pwede ra diri ka mo ingkod tay. Diri ra ta ingkod be. Diri ra ka ingkod, hulati ra ko. Hali. Hulatan ko nimo diha tay ha. Oo. Sige. Tay. Oh. Ah. Okay ra na eh. Salamat. Ha? Salamat. Okay ra na eh. Tungas kilo ra. Oh. Kana para na sa imo tay ha. Kunya ang kanay imong saging tay. Ako na lang eh. Okay ra? Dala. Ha? Dala. Oh, salamat kay tay ha. Mahinog ba na? Ha? Mahinog ba ka na? Ah, mahinog di tay. Ang ganin tay para ni sa imo ha. Ya. Dili na lang ka magto dito sa ungsod. Kaya para makapalit ka, di na ka mupalit og bugas nga mais. Kay humay man eh. Ha? Maayo kang higabot ng buhay ba? Ha? Maayo gani kang higabot ng diri. Oo tay, ana mo lang tay, kami tay magsurusuro jud is bukid-bukid no. Mangitag tao nga sama sa imo ha. Tabanganan ba? Oo, tabanganan. What jud kay anak day tay? Ano? Wala kay anak. Unsa ra may pangidabuhi nimo ron tay? Kuan ra. Yung taon na naguma ko. Wa bukod piang. Oo. Nakaroon na pagkapiang na ho. Doon ko piang ka ng banungagan. Oo, naunsa man ka dito? Maay pagka tumban ho. Ah, mao? Bali ho likod. Ay, mo ding maglakaw ka tay murag ko. magduko ka. Mag 1 2 3 ka mo lakaw. Sige niyo. Diha mo imong gipamati. Sakit. Nganong natagak man ka dito tay? Kinas man ko. Ay, nadagkitnaas ka. Kadung agil ba ko. Aus. Muna imong gipamati karon. Muna gibati lang na. Kanya karon tay unsa na may tuba pag kinabuhi nimo? Wala na. Ay, gura ko taga-taga og bugas. Aw igo lang ka taga-tagaan bugas masilingan. Ug walay mo hatag bugas tay. Mangita gyud ko. Mangita gud ka. Sa nga buati kanon. Mao gud lagi tay no. Anak jud ka pa ito kinabuhi no. Sa ato pa tay layo-layo pag inyong balay ron. Ay, pag ganoon. Layo-layo pa. O sige anin lang tay. Ihatod ko lang ang bugas sa inyong balay. Okay ra? Oo. O sige ta. Nga ang kanin saging tay joke ra na eh. Ay, imuhag ako na eh. Pahinggan lang ni sa inyo ha. Kaya para na kayo makuhan ha. Ito pag gano'n yung bugas. Sige, ako yung dala anak tay. Ta. Mao ni mong balay diri atay. Maulay, gamay rin. Oo. O sige, dikto arta ya. Oo. Dali, dali. Salamat mong daanin niyo diri ha. Tay. Salamat. O sige lang, pasalamat lang ta kanunay sa Ginoo tay ha. Mamandun na. Yung buhay pa ta. Oo, anak ra gid tay. Sampit nando ta kanunay sa Ginoo tay kay Ginoo ra may nahibalo sa tong kinabuhi tay. Oh God. Nya tay mao ra to tay. Di na ko magdugay. Na. Ang panunto ninyo. Okay ra tay, okay ra. Ay ka problema sa mong panadto. Sige tay ha. Oo, sige. Sige tay, mao ra to tay. Salamat. Sige tay, salamat po tay.